Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sa na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin AA, makig-uban na usab kaninyo sa lain na pud nga edisyon dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Abay no adlaw na usab karon unsa parong adlaw? Huwebes, no pizza 14 ni ining bulan sa parong bulan na pizza 14 sa bulan sa Setyembre. Abi no, kumusta naman dahil ang akong parente din na atong kura paroko din ha sa may Kalumbuyan, no? Ang atong kura paroko din ha si Reverend Father Christian Durango. No? Akong agaw mahigala. No? Kumusta na, no? Pagantanan gid nato nga mga kaparian, Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga naminaw karon sa ato nga programa sa kahanginan. Abi no. So unsa na tugong pugong-pugong highlight kakalot atong mga ang atong mga lawas sa mga higala nga daghan ng mga katul-katul. Kini magkagulang ta mga higala, vulnerable na kita sa mga katul-katul, no? Mga sakit-sakit ba. Pero okay ra. Kung bati ko na ba ako mga higala, 64 years old. Next year, medyo ko na. Kanang gitawag na to sa English og retirable na. Pero murag okay pa man ko. No, okay pa man. Madala ra mag-smile nga ato ang lawas pa. Abay na may gala atong atibaya ono day og mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga station manager din sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiban, ug ang tanan gyud natong mga kora paroko sa Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga nangalangad sa Katoliko nga simbahan. No, good morning mga fathers. Beno ari kita makigala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabudtuhon. Ang Caritas Philippines gilusad ang matod pa seminar or scholars or servant leadership course, no, sa Caritas Pastor Development Center sa Tagaytay City. No, kining mao nga kurso nga gitawag og servant leadership and pastoral management, gidesign gud kini alang sa mga kaobispuhan. Nga ipahigayon kini karong tulok kini kadlaw, no? October September 15 to 17. No? So mga adlaw magsugod mahigala ang mao nga kurso alang sa ato ang mga kaobispuhan. Balita mahigala gikan sa Vatican, estatuan ni Saint Andrew Kim Tae-gon ang santo nga taga Korea permanente na nga i-install, ibutang, ipaangay sa Saint Peter's Basilica, no? Atong mahinumduman nga kini si Saint Peter Kim Tae-gon o mga kauban nahimo kini silang martir, so ilang giula ang ilang dugo sa pagpahigayon og mga missionary works dito sa Korea. O gani karong kaghapon adlaw, karong adlaw pitsa 14, no, ipahigayon ang nasangpit nga instalasyon sa nasangpit nga estatwa ni San Andres Kim Tae-gon. Abe no, ari kita mahigala sa atong saint of the day. Ang atong santo karong adlaw, bisan kung why nangutana, no? Matud pa sa atong amigo nga broadcaster usab, no, si ang bantugan nga si Jones Manaban, matud pa niya ang atong oras bisag why nangutana. Mao pud ang ato ang santo bisan why nangutana. Actually, dili tao karon ang ato ang gisaulugan sa iyang fiesta. Ang gisaulugan karon nato sa iyang fiesta mao ang kining Santa Cruz, the exaltation of the cross. Manumduman nato nga atong 4th century si Reina Elena or si Saint Helen or si Queen Helen ang inahan ni Constantino, Haring Constantino, iyahang gipapangita, no, ang krus ni Kristo. O sa dihang iya kinakitaan, iya kining nasayran nga maugyod kini, no, iya dayon kining gidala sa Roma o gani iyahang gi-exaltation, iyahang gi-venerate, iyahang gipasidunggan. Gani ang mao nga imahe
tuwa gyud kini ibutang sa Basilica of the Holy Sepulchre, no? O niya matud pa giila kini nga kanang lugar gyud nga diin ang Santos nga krus gibutang ni Santa Helen, Saint Helen, no? Ang Basilica ni Saint na Basilica sa Holy Sepulchre. So karong adlaw gisaulog nato ang exaltation of the cross. Nahala, no? Padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatunon. Bayno ari kita mga higala sa ato ang katikisem. Katikisem na tayo higala. Okay? Tara tayo mga pangutana dire. Importante yun kining mga pangutana mga higala kay wa man tayo kabalo og unsay mga gikana bang gustong matunuan, no? Mga basic teachings about our faith. Okay. Bueno, ari kita sa ato nga adult baptism mataniana hamanata. Ito naman ako na-explain kagahapon ang atong hisgutan karon kabahin sa mga santos, no? Kini bataw mga icons. Kini mga pumunta na pader. Daghan naman mi kaayo og mga imahe ba, mga estatwa sa among balay. Pwede bang among ibaligya na lang ning uban? Ayaw intaw nang ibaligya ninyo ng uban ana. Ipanghatag ra na. Ngano man kay basin unyag makasala mo, no, kanang gitawag sa in English og simony, no? Kay kini si Simon to bitang dunay panahon ni San Pedro, dunay ginganlan og Simon, no, nga pagkakita niya nga murabag makaayo sa mga masakiton sila si San Pedro, iyang gibayran untag salapi, giingnan niya nga tudloi ko unsaon na ninyo pag-ayo. Bayran na tamo, tagaan tamo. So gikasab-an ni Senyor San Pedro, giingnan nga apan si Pedro mitubag kaniya, malaglag kaunta uban sa imong salapi tungod sa imong paghuna-huna nga imong mapalit ang mga gasa sa Dios. So you cannot buy God's gift. Ato kanang mabasa sa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 8, versikulo 20. So, kanang sala mo, kanang binasi na sa pangalan itong tawhana, nga iyang tanggihaylo og salapi si San Pedro. Simon may ngalan ito. Munang ang sala nga imong kanabitang imong mahimo, itawag og simony. Simony. Pero pwede ba nga publishingan ang mga hayop? Pwede kayo na. No? Si San Francisco, sige nang ka-blessing. October 4, publishingan gina sa mga taga-Manhuyod, no? Sa fiesta sa kining Manhuyod, si Padre Dexter nando sa una, kusog kay siyang mamlessing og mga hayupan. No, panahon sa October 4, ka fiesta man na ni Senyor San Francisco. Okay. Ngano man jud, Father, nga publishingan man nato ang lubnganan sa atong mga mahal sa kinabuhi. This practice reminds us that our departed brothers and sisters in Christ are in need of our prayer, especially those who are still in purgatory. Ayan, no? Sa ato pa, wa mong guta masayod ba? Sa atong mga nangamatay, basig tuwa pas purgatorio, nya ka na mga kalag na tuwas purgatorio, kuan maginang ilaha, kanang pag-ampo maginang ilaha, maubitaw na nga, magpulo pa damgo usahay. Doon ay uban, nga doon ay niingon ako, Father, among pamisahan to ang among aning lulo, nung ano man, kay gihangop amo ang anak, niyang di paghangop, gihilantan. Pero actually, wala gyud Christian doctrine nga nag-ingon nga ang mga patay pwede ang mga butanga murag sa ato pa na unfair man na para nila, no, nga ilahang apo ilang hangupon mahilantan hinuon ingon na, no. So dili na gyud tinuod, pero kanang pag-ampo mo tinuod gyud siya. Tinuod gyud na. Katong basahon sa ikaduhang basahon sa Makabeos, Kapitulo 12, versikulo 43, 4, 45, kinato nga basa. Kung wala pa kita mutuo, nga ang patay mabanhaw, usa-unta kabutang nga binuang, ug walay kapuslanan, ang pag-ampo alang kanila. Niining maligon, ug Diyos nun nga hunahuna, nga ang tao nga nagtuo, makadawat og usa ka ganti nga katingalahan sa Dios nga nag-alang sa usa kahalad alang sa sala, malingkawas sa ilang mga sala,
sila nga nangamatay. Sa ato pa doon na mga halad. Doon na mga halad alang sa mga sala sa mga tao aron ang mga nangamatay makalingkawas. So muna ato mga pamisa. Ato mga pamisa. Father, pwede ba nga kini usay pasabot og apostolic fathers, Father? Sa pasabot ana. Pwede ba kining mga apostolic fathers mao kini mga tawhana nga nag-record sa mga apostolic teachings. Ito ba mga gipang tudlo ba sa atong sa mga apostoles ba no kay human nga namatay si Kristo ni saka siya sa langit, nagsugo man siya sa iyang mga sakop nga manudlo. Manudlo baging na paglakaw kamo tubuok kalibutan ug tudloi sila ug himuha silang ako mga tinud-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ato pa usag gyud sa mga gihimo sa mga apostoles mao kining gitawag og pagpanudlo kining gitawag sa English og apostolic teachings. Unya human nga nangamatay ang mga kining apostoles gipadayon kini sa ilahang mga tinun-an. Muna tong mga tinun-an nila nga gitawag og mga apostolic fathers, no? Kay sila man ang nag-record sa Didache, sa Pastor of Hamas, letter of Pope Clement ug epistles of the martyr Saint Ignatius of Antioch. Now, kini mga apostolic fathers ilag yung gipanalipdan ang pagtulunan sa mga apostoles, gitudlo sa mga apostoles. Mo kini sila si San Ambrosio, San Athanasius, San Agustin, San Bernardo, San Cipriano, San Cirilo, San Efren, San Gregorio Nacianceno, San Gregorio di Magno, San Gregorio sa Nyssa, si San Hilario, si Saint Jerome, ug si Saint John Chrysostom. Muna siya mga apostolic fathers. No? Klaro? Nahala, no? Nahala. Okay. O niya, laing pangutana. Padre, ano mang yung dili man taganahan ni ining capital punishment? Kini bang death penalty ba? Ang tubag ni ana, katungod manggod sa tao nga makahinulsol, nga mo hinulsol. Gani, ang tanan giawhag nga kung makasala kapag hinulsol. Yung sa kaon man nato pag hinulsol kung inyong patyo ng tao. Mas pahay man tong adto ra ibutang sa mga presuhan, no, adto ra bitaw sa gitawag nato og maximum security, no? Maximum security nga naman. Kaya ato dito bisan tuod kung lisod kaayo ang iyang kahimtang pero may puruhan nga makahinulsol siya. Okay, no? Yeah. Not all cases are punishable by death penalty. Especially kato bitaw kana bitaw falsely accused. Doon naman gay mga uban nga mura bag napasangin lang ra ba. Nya ikatulo, gisugo punta sa Ginoo nga dili mo patay. No niya ang pobre ra gyud pod mo mahukman sa kamatayon kay dili man accessible nila ang mga maayong abogado. So doon na tay mga abogado kining Public Assistance Office, no, kining PAW, pero tungod sa kadaghan sa mga may laking abogado ba parang nasa PAW, pero tungod sa kadaghan kayo sa mga tao nga nagpatabang legally, may puruhan nga dili kaya bitaw kana bitaw ang focus ba sa atong mga abogado nga naa din medyo divided. Pero maayong laki na sila, pero kung divided imong hunahuna natural, dili na ka makafocus kayo. So muna nga kutob sa mahimo, labi na mga pobre in taon, makagipangkiha. Kung walay mayong abogado, nya na ay death penalty, dali ra yung mga death penalty ni mga pobre, saon man nato. Manghahay na gid lamang ta. Ganyan no. Abi no dinhi na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin A. Manamilit na usab ka ninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nato ang pag-catechesis. Dado nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.